Sir, ano yung wire sobra sa mong kurente na kuha lang. Oh, ayan. Ato nang kuha ng tarong mahipos. Kahuwa na putukan ko. Wala kung ito tumama ito si Sardo. Kahon to? Mama ko na. Gahit hindi ka na di eh. Gahe mo ginawa. Gagmayon, ane? Naam na ko ah. Muna ane? Kailan dahil ka sa? Ay ya. O, dakuon. Ano na? Dakuon eh? Ano man ko ano ba? Ako na sundot ba? Wala na miknik mo. Eh. Gahe kayang kono na. Gahit ni pilon di eh. Oh ay. Nilagay sakto eh. Ana. Ali sa? Ato. Mami. Ali. Ito. Asa na nakuha gud. Ato kay maigo ka diha. Ali. Wala tawa sa. Ali. Bagom na mata oy. Ali. Ali dayon. Obra. Ali ba? Ato sang ato mami sang. Tog ako Ano yung baso? ako nang gabayan. Ngala. Ato mami sang. Nang gabayan. Karing ko ano ay. Diyan mo to nag-bit-bit balde. Ah, sadli sa. Ay so. Ali. Kay maigo ka diyan dati nimo. Libog tanig asang tumoy ani padong. Way.